Mayong buntag, kanatong tanan, kumusta? Nanginaota ni mga orasa, kitang tanan anaa sa maayo nga kahimtang diha sa Ginoo. Lipay ko nga sa makausapa, ining orasa, makashare na sab sa mga bililhong pagtulunan sa Ginoo nga naa sa balaang kasulatan. Natong una na ko nga video, akong gisaysay nga dili si Maria tinuod nga birhen sumala sa gituohan sa uban nga tuwa na daw didto sa langit sumala sa Pihadayag Kapitulo 12 versikulo 1. Sa rason akong gisaysay nga kung si Maria to makaya ba kaniya itong purong-purong nga 12 kabituon nga lamin dagko araba? O gunya, buros siya. Kinsa may nakapaburos siya dito? Hangtod ng anak siya. O gunya, gukod siya sa bitin, sa dragon, nga mao si Satanas. Nga gitagaan siya og pako sa agila. Nya, mikalagoy siya dito sa Kamingawan, gitilugan sa Ginoo og 1,260 ka mga adlaw. Nya ang bitin o ang dragon wala makasubad sa bata nga gipanganak sa waong nga babae kasi Maria daw mibugwak sa tubig kay para si Maria maanod sumala pa sa gituan suban pero ang yuta may tabang, kay may buka ang yuta, gisuyok pra ang tubig ang gibuga sa yawa. Unya ang dragon, labing sukuha sa bahin, kay wa niya mapatay, ang mga babae, dito na po siya sa mga kaliwat sa babae. Na kung isay siya dito, nga kung silit Maria pa ni, mao na si Maria gyud. Nya, si Maria kaha lagi, virgin man, hangtod karon ito, Birhen Maria, saan ba ka virgin nga, gawas nga na tao na sa Ginoo ni unya naburusan man dito sa langit nga naa may nga mga anak kinagoy mga kaliwat. So mo namingon ako nga dili gyud to si gitawag Maria, gitawag Reyna sa langit. Gani kun ato pag yung hisgutan, di ba sa Pihadayag 12:1 nga si Maria di lamang kay naay 12 kabituon diha sa iyang punong-purong, kundi nagbisti siya og adlaw. Gunya ang iyang tiil nagtunog o nagtungtong sa bulan karon. Kung atong imaginon, unsa di ay kadako kung si Maria mangyud nga babae? Labi dako ani Maria. Siya nangkaw ang bulan iya tungtungan. Lisod man ganing astronaut sidto pag adto sa bulan. Ya si Maria di gitungtungan lang ang bulan. Unya, si Maria pod ang adlaw mao iyang bisti. Kanang suga ba? Surigao nung pa, suga. Kanang sun sa English. Nandiyan ang kaana ang adlaw nahimo niyang biste. Pasabot ka grabing hayaga. Si Maria ka na. Munagingon na ako nga dili gyud na mahitabo. Abi ni gala, di ba nagsada ko nga ako nang saysay moto mo og dili. Basta akong isaysay. Kaya di ba naging man ako na, kung mangutana ka mo dako, ikabadi ko sino, Lisa, di man kamutuo nga si Maria na, nga Reyna sa langit, makasaysay bakaw, makapahayag bakaw, mungkin sa na nga babae. Ingon ako na, ako nang isaysay sa sunod. So, muna yan karon ako. Nagsaysay na ako karon, kung nganong miingon ako nga kana siya dili si Maria, nga asawa niyo si ang gila nga inahan ni Ginoong Hesus sa tawhanon niya nga kahimtang. Sa among kung pagtuon sa Biblia, dili tanan kay ingon babae, literal ay babae. Kay dunay babae nga gitawag nga simbolo. Sa maragod sa kanang gitawag bitin. Simbolo raman na nga si Satanas di ay kanang gitawag karaang serpente. Diba? O niya katong damgo ni Daniel
sa bulawan nga dako, barog o mga simbolo mangyapon to mga mananap ngayang didamgo na sa Daniel 2, Daniel Kapitulo 7 na anay dili natural na nga mga mananap o larawan kundi na anay buot ipasabot kay kana nga damgo dili sama sa atong damgo karon nga mayingon na murag bunga ra sa katulugon kundi gituyo na sa Dios nga muhatag siya og mga damgo. Sumala siya gingon niya di sa Números Kapitulo 12:7. Nga ang Dios daw magpadayag sa uban sa mga alagad pinadamgo pananaon pero kang Moses face to face ka jud. So dinhi gipakita kang Juan pinaagi sa pananaon nga alagad siya ni Kristo, alagad sa Dios. Busa ang basahon sa pinadayag dili tanan diha nakasulat sabton nga literal na ay mga simbolikal. Sama ni karon akong isa-isa sa Pinadayag Kapitulo 12. Kanang babae diha dili na literal nga si Maria. Kinsa man na siya. Sa Biblia ang babae magasimbolo sa usa ka katawhan sa Ginoo gitawag iglesia. Karon kanang babae nga nagbisti og adlaw na anay simbolo kahulugan nganong adlaw man iyang gibisti nya nagtunob ang tiil sa bulan na anay kahulugan literal o katong iyang purong-purong nga naay 12 ka bituon dili gapo na literal na anay kahulugan. Karon kinsa man di ay ning babae sa Biblia sumala sa Jeremias 6:2 gipakasama na sa Dios sa usa ka putli or birhen ang iyang katauhan. Nabitan ako basahon nato kanang Isaiah 54:5 mingon ang Dios sa iyang katawan ako inyong bana. Ato pagkibana man siya sa katawan nga maong Israel kaniadto ang iya di ang katawang Israel iyang asawa. Unsa man ang asawa di babae man na gawa sa Tagalog kay na may asawa nga laki. Kaya ang ila asawa duha man laki baji asawa pulos nga alam. Pero sa Biblia kana ang asawa babae gyud na siya. But na ko'y pasabot kanang babae diha nga nakita ni Juan sa Pinadayag mauna ang iglesia nagsimbolo una sa Old Testament nga iglesia katawhan sa Dios munang giingon ni San Esteban diha sa Buhat City 38 iglesia sa kamingawan nga gipanguluhan ni Moses. Na karon ngano nagbiste man siya adlaw dili man lahi nga biste dili masama sa tong biste karon mga babae tungod kay sa Biblia God sa Salmo 84:11 giingon nga si Jehovah mao ang adlaw nagsimbolo si Jehovah nga adlaw unsa man ang adlaw muhayag na kahayag nagpasabot nga kining iglesia sa Old Testament naa ang kahayag sa kamatuoran ni Jehovah nga mao ang naa ang pulong unang giingon sa Salmo 119:105 ang imong pulong maoy kahayag sa akong alagianan suga sa akong mga tiil. So kahayag na siya, nagsimbolo na. Sa ato, pakin iglesia, kay gibistihan sa kayag, nagpasabot na ang kaniya diha ang kamatuoran. Simbolo. Sabta na to. Sa baong tugon po, nagsimbolo gyapon na siya nga naa ang kahayag nga mao si Kristo. Sumala sa gingon ni Kristo sa Juan 8:12, ako mao ang kahayag sa kalibutan. So kana nga iglesia, nagisimbolo sa Old Testament, na ang kamatuoran, naa ang kahayag. Ngayon niya, nga nung gisulog man, ingon nga biste. Kaysa Isaiah 61, versikulo 10,
Nag-ingon diha, basa nato, na nagakalipay ako, kay ako iyang gibistihan. Kinsa nag-ingon? Si Isayas. Ang iya sa Dios. Sa biste sa mana kaluwasan. Gisuloban niya ako sa kupo sa pagkamatarong. Mo nagsimbolo diay nga kanang iglesia naa ang pagkamatarong, naa ang kaluwasan diha gihatag sa Ginoo, mo nagsimbolo sa adlaw na ang kahayag kay sa kaatbanggog sa Satanas naa man ang kangitngitan. Sumala sa Buhat 26:18. Nagingnan sa ni Kristo si Pablo nga, gihimo ko ikaw nga mo adto sa mga hintil para mga hintil may balo makagawas sila gikan sa kangitngit ka Satanas ngadto sa kahayag ngaya sa Dios. So ang Dios na lagi sa kahayag mo nagsimbolo ang babae nga maong iglesia nagsimbolo nga naa ang kahayag mao na nagbisti sa adlaw. Klaro na. Sunod. Ang iyang ulo na ay guruna nga 12 ka buok bituon ang sa iyang purong-purong. Unsa man ang bituon dili lagi na literal. Di ba? Ako nang gipasabot. Kanang bituon di ay nagsimbolo usab ana dili kay pinalinti lamang kay bituon, literal bituon dayon. No. Sa Biblia na ay bituon nga nagsimbolo. Nagsimbolo ang adlaw, nagsimbolo pod ang bulan. Karon, basahon, kamo na lay basa kanang sa Genesis 37, city hangtod sa 9. Nagdamgo din ni si Jose. Gisugilon sa iyang mga igsoon adto sa iyang amahan. Nga nagdamgo siya nga ang bulan, ang adlaw, ang bulan o ang mga bituon miyukbo kaniya. Ang nasabta ni Jacob o Israel nga iyang amahan o iyang magsuon, nakadudi ang adlaw nagsimbolo kang kaob niyang amahan. O kunya, katong bulan nagsimbolo sa iyang inahan. O katong mga bituon nagsimbolo sa iyang mga igsoon nga muyukbo sa iya. Mo nasuko gani sila. Unsa man dibot pasabot nimo nga kami imo igsuon muyukbo sa imo, ang atong amahan muyukbo sa imo atong inahan. So nganong padamgo man si Ginoo nga ay simbolo, so simbolikal. So ang bituon di ay nga naa sa purong-purong sa babae nagsimbolo sa 12 kabanay ni Jacob or Israel. Sa daang tugon ma-apply sab nato na sa 12 ka-apostoles ni Kristo sa bag-ong tugon. Klaro na. Dili kay literal. Tugon niya, ang kanang kuwan, iyang tiil, nagtunog man sa bulan. Ang sumibot ipasabot ana, ang bulan, dili ba nagkuha sa iyang kahayag gikan sa adlaw? Mao ni nadiskubrihan sa siyensya. Muhayag lang sa magabi maklaro kay nganuman ngit-ngit man. So ang pagsabot namo sumala sa simbolo kaganang bulan nagsimbolo pud na siya sa mga pagtulunan sa Dios nga gitawag mga seremonyal, mga rituals, mga pagtulunan, mga ordinansa sa Ginoo. Dili ba nabasa nato sa Colosas 2, gigamit gani na sa uban nga pundok, gikan sa 15, 16, 17 nga dili na daw magbantay sa Lipolay kana mapagkaob baong bulan, wala na unsa pa. Kay landong ra daw na sa mga butang nga umalabot. Sa ato pa, kung atong sabton, kanang bulan diay na nagsimbolo sama sa landong sa mga pagtulunan kaniadto sa Dios. Sabda na to, nga di ay ang tinuod mao si Kristo. Katong mga seremonyal kanto, mga ladhalan kaniadto mga mananap nga nagsimbolo kang Kristo, landong ra to. Mo na bitaw nga ang babae nagsimbolo nga
naa sa iyang lawas ang bisting adlaw, ang kamatuoran, ang kahayag sa kasuguan, labi na napulo kasugo, apil aday paulay, apan sa iyang tiil, iyang gitumban. Kaya nagpasabot ka, itong mga simbolo, mas ubos to kaysa uban nga balaod si Ginoo. Pablitan kung basahon nato ang Galatia 3:19 nga ang kasuguan gidugang tungod sa kalapasan. Kung sa may gidugang, dili na pulo kasugo. Ano po pulo kasugo, gihatag si Ginoo para may mong gitawag code sa moral nato nga karakter. Ato nang tulumanon para maayo ang atong pagkatao. Malapas man na sa tao, so ang Dios naghimo og usa ka solusyon. So may solusyon sa Ginoo para ang tao nga kung makalapas sa iyang kasuguan, mapasaylo, mawala ang iyang sala. Naghimo og laing mga sugo ordinansa gitawag mga balaod sa mga ladhalad sama sa halad sa karnero. Basta pa ubos, suporta lang to nga sugo. Dili to ang pinakadako nga sugo. Mura nagsimbolo nga naa sa tiil sa babae. Di ba? Klaro na. Nakaroon ng iglesia, nanganong nanganak man lagi, ug di pa to subay, nanganak di ang iglesia. Inguna ako na, simbolo lagi na. Dili ba? Gitag na sa Old Testament, sa Isaiah 9:6, nga alang ka nato ang usa ka lalaki, batang lalaki matao. Nakaroon, di ba natao si Kristo? Hinoo, natao po siya sa babae, gadyon nga si Maria. Gitag na man sa Isaiah 7:14 nga usa ka birhen nga bae manganak, anak nga lalaki nganlan og Emmanuel. Ug natuman na sa Mateo 1:23. Ang batang nga lalaki nganlan og Emmanuel nga kahulugan ang Dios kauban nato. Pero sa lain bahin, simbolikal na nga si Kristo nga gikan sa iglesia nga gitukod sa Dios sa Old Testament na tao sa iyang kapanahunan sa gitawag Christian era. Na imugso sama nagisimbolo na nga ang babae sa pinadayag nanganak og batang lalaki nga diin mao magahari pinaagi sa ulisi. Kasi Kristo baya ang atong umaabot nga hari sa mga hari o Ginoo sa mga Ginoo sumala sa pinadayag 19:16. Mao na si Kristo. Pero gigamit na gitawag nga simbolo, gihulagway laba, i-figure out nga mao di ay na mo ipasabot. Di ba si Kristo sa sumala sa pinadayag 12:5 gikan sa 3 kanto sa 5 sa di ang natao subaron untana sa dragon apan wala kay gisakgaw ngadto sa Dios, ngadto sa trono sa Dios. Di ba? Naunsa man pud ng dragon. Sa to pa kay iglesia man din, di man si Maria. Naa ba day dragon? Naa. Ang dragon nga si Satanas, sa agon ang giingon sa pinag-12 9, di lamang kay siya ang dragon. Sa Biblia, naapoy giingon sa Dios nga dragon gihapon. Pero dili si Satanas. Mutana mo, kinsa man na siya. Basahan na lang ninyo, kanang Ezekiel 29:3. Asa gani mabasa? Ezekiel 29:3. Nga mismo ang Dios nag-ingon kang paraon nga ikaw mao ang dragon sa kasubaan. Ang pangutana, kinsa man si paraon? Kanang pulong paraon, mao na ngalan sa pinakataas sa gingharian sa mga imperyo sa baong tugon kanang iyong sa panahon sa Roman Empire gitawag mga Caesar. Okay, kita nato ang emperador, pinakataas na. So si Paraon tao na siya, pero nganlan sa Dios nga dragon sa kasubaan. Nganong dragon man? Kasi Paraon God dili kalimod nga dili siya nagtuo sa matuod nga Dios. Di ba? Sa Egypto, di mo tuo sa Dios siya. Nakiglalis man gani ka Moses o Aaron. So, gigamit sila sa yawa, si Paraon, isip iyang ahinte. So, ang yawa di ay mogamit og tao nga iyang ahinte pa
para niya nga sama sa ka dragon nga manunukob, manglulutos. Sama lagi ito sa pinadayag nga iyang subaron. Pakatana, nahitabo ba na? Yes, kasi Kristo sa diha nga natao sa kalibutan na himugso. Katumita paggawas ni Kristo sama siya sa simbolo sa natao sa kabay. Sumala sa pinadayag 12. Di ba pagkatao niya nasa Mateo 2, bikan sa versikulo 13, basahan lang ninyo. Pagkaibalo ni Herodes nga naa na di ay ang usa ka lalaki nga marag nahadlok siya nga mo imupuli sa iya, naghimo siyang order nga ang mga batang lalaki nga susama niyang edad patyon. Mga lalaki na po sa mga Hudiyo. Nga ni palo mo si Paraon. Kaya kung basahon ko nato kanang Mateo Kapitulo 2 gikan sa 1 ngadto sa 2 sa 3. Doon ay mga tao nga gikan sa layong silangan, gitawag mga mago, wise men. Pagabot dito sa Jerusalem nangutana, asa man kining anak sa Hudiyo nga gitawag na hari sa Israel? Mianhi kami aron sa pagsimba kaniya. May balo man na si Herodes, uy, naa din na. Gipatawag sila. Naa ba din na? Yung sa, hala, pangitaan ni Joe, kay kung makita ni Joe, balik din, kaya ako sa musimba. Lances na to ni Herodes. Di ay, pag matuuran niya to, asa to, iyang patyon. Nang karon, kaya ang mga katon, nakaabot na dito, kanyo sa versikulo 11 sa Mateo 2, nakita niya dito sa pasungan. Gisimba itong Ginoo, gilaran nila sa insensyo, bulawan ug mira. Unya kay humanalag simba, giing naman sa anghel, ayaw na mubalik ngadto sa kan Herodes. Dito mo sa lain nga agi, kadalan. Di si Herodes naglagot kaya na mubalik. Wa siya kay balo katuog kun asa tong pataa. Moto nga ang Dios pinaagi sa anghel nag-order gipadamgo si Jose nga iyang amahan ni Kristo nga sa pagkatao. Order niya nga, sige kalagi mo kay si Herodes nangita na sa bata. Amo to nakabot sila sa Ehipto. So mo na simbolo. Ang dragon nagatang sa babae aron sa baron, pero dili siya personal literal gadto nagatang dito kundi naggamit siya kang Herodes nga usa ka pagano nga kining gobernador sa Roma. Diba nakita na to? Mo na ang buot ipasabot. So mo na nga dili ko ningon na si Maria gyud ito. Mao na ang kahulugan nga kanang babae diha dili siya may kundi iglesia. Sabot na to. So, nang hinaut ako nga di na ko humubok nga pagsaysay na klaro og nasabta na ninyo. O kung galing nauna pa'y kalibog sa inyo, pwede ka mo mapaabot sa ako sa pangutana, comment, mga reaksyon, para nga ako makatubag, makadugang og pagsaysay, pagpasabot. Kaya kining ato din dili pagdaot sa uban, dili panghilabot sa uban, dili pagtamay, kundili para da paghatag og katinawan sa kamatuoran. Kay aron kita mahibalo gayon sa kamatuoran. Kay kung kita naulipon sa mga sayop nga pagtulunan, sayop nga pagtudlo, makagawas kita ni ana. Kay nga naman, yung masiso sa Juan 8:32, og kamo mahibalo sa kamatuoran, og ang kamatuoran maghatag ninyo og kagawasan. So, ako nang hinaot, balik ko na ako nga kiniunta na dili ninyo kagagahi, ikalisod sa pagdawat nga kamatuoran. Hinunong ikalipay ninyo nga kana di ay o kini di ay ang buot ipasabot sa mao nga nakita ni Juan nga babae sa pinag 12. Busa ako magaingon, dawata ang kamatuoran, biyae or isalikway ang kabakakan. Ang Dios magapanalangin kanatong tanan.